Enero 14, gikatakdang moabot na sa Subo ang pipila ka mga out-of-town contingents alang sa Sinulog 2026. Subay ni ini, miarangkada na ang preparasyon sa lokal nga kagamhanan sa pag-abot sa 12 ka mga out-of-town contingents nga gitakdang ipahimutang sa nakadaiyang billeting quarters sa mga tunghaan sa syudad sa Subo. Kay numduman nga karong tuig 2026, ana ay mga contingents nga nagikan sa laing party sa nasod, sama sa probinsya sa Cotabato, Baez City, Albay, Zamboanga City, Antipolo City, Muntinlupa City, Davao Occidental, Tagbilaran City ug Zamboanga Sibugay. Sa pagputlo nining balita, gipahigayon ganihang hapon ang coordination meeting sa local school board kabahin sa mga tunghaan nga mamahimong moakomodar sa mga contingents o guban pang panginahanglanon sa mga billeting quarters. Laing gituki sa Tigo mao ang pagpangandam sa Devotees City nga takdang ipahiluna sa AP Gafeta Street, Cebu City nga makaakomodar og dulan o sa kalibo ka mga pilgrims. To address also sa mga schools sa mga kuwang sa atong mga building areas. Musod ang ato ang mga guests karong January 14. Devotees City, mag-operate ang atong Devotees City on January 15. Samtang sugdan sab ugma sa Martes Enero 6 ang formal nga pagrehistro sa mga vendors nga planong mamaligya sa mga major activities ning Sinulog 2026. Mibutyag si Cebu City Mayor Nestor Archival nga dili tugtan nga mamaligya ang mga vendors kung wala nakakuha og ID o wala nakaparehistro. Tanan natong vendors nga gusto nga mutinda naatay kanang hinganlag committee nga mo atiman nila. So we will be starting the registration, I think, tomorrow. Tomorrow, sir. Okay? Color-coded. And that would be naatid to sa 9th floor. Personal nga advokasya ug panawagan sa mayor sa katawhan ang pagdala og kaugalingong tumbler ato sa mga kalihukan ug unta sila magbinantayon sa paglabay sa mga single-use plastics. So ako sang giawhag ang ato sang mga tawo nga nag-watch sa selebrasyon nga kung pwede lang ang inyong gi-generate nga garbage, ayaw lang ilabay bisag asa. Kung pwede, imong ibutang asa ang butanganan. Kung wa mo makakita, kay dili biya na tanang area nga mabutangan, so naara man as mga bleachers. Dili sa tanang bleachers nga naana. Kung pwede, iso na lang na sa inyong bag. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.